Usa ka 43 anyos nga truck driver ang patay, human po sila sa laing driver sa barangay Puok, Talisay City. Ang report ni Fem Marie Dumabo. Diha na sa Tambalanan namatay ang 43 anyos nga si alias Jimmy, taga Sibulan, Negros Oriental, usa ka truck driver. Human kini nakaangkon og samad pinusilan diha siyang walang tiyan. Nahitabo ang pagpamusil pasado alas 8 nitong Sabado sa buntag, July 26 sa Sitio Range 2, Barangay Puok. Ang suspitsado si alias Jesse nga taga Negros Oriental usab ug driver sa laing trucking company. Nagabot lang sila sa usa ka bodega sa Barangay Puok. Sa pakisusi sa Talisay City Police, kanang hulam og tools ang biktima ngadto sa suspitsado. Matud pa nawala ang cellphone sa suspitsado, iyang gipasanginlan ang biktima. Hinungdan nga iya kining giat nga no gipusil. Nasuta nga na misplaced lang di ay sa suspitsado ang iyang cellphone. Misuway pa unta kini pag-ikyas, apan nasikop ra hinuon sa Talisay City Police. Gabay ra jud kay hinungdan fam nawala yung cellphone and nagsuspitsya siya nga ang katong biktima mo'y nagkuha sa iyang cellphone. Wala so, niya diretso na niya og pusil. Samtang nitong July 21, usa ka 25 anyos nga lalaki ang patay usab human kini po sila sa iyang silingan nga giilang si Joaquin sa Barangay Lawaan 2. Matud pa nasuko ang suspitsado nga arogante motubag ang biktima. Hinungdan nga iyang gipusil. Nailhan ang namusil ug padayon karong gipangita sa kapulisan. Ang duha ka suspitsado sa duha ka managlahing pagpamusil ang gipasakaan na og kasong murder. And the public must get involved if they know that a person is having with them firearms or even kanagaling mga bladed weapons or bladed instruments, kaya di naman gud ta kasigurado karon sa paminsar sa tao. Inform us dayon. Dali raman tang makuan karon, dali raman tang matawgan through 911. Oba ni Godfrey Rilien, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.